career. I dressed beauty queens and known celebrities. Na-curious ako sa MX Street, so I tried. 2 years ko na itong tinitake kasabay ng proper diet at regular workout. Para sa akin, ang MX Street is like my beautiful creations. Fit for a queen anywhere in the world. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ramdam sa simoy ng hangin, pasto na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa bisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Animado dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, niya nausap ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Okay, makauban nato karon diri si kasamang radyoman Taxi Lumba sa technical side. On leave si Danny. Og sa gihapon atong pasiunang patimbaya sa atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagubo ubana sa iyang mga kaubang baga radyoman. Ako sa gihapon moingon mayong adlaw sa Ginoo kay atong tanan atong pagyukbo sa atong amahan din sa maong diocese sa Dipolog, Most Reverend Severo Cairmari, uban na sa tanang mga kaparian sa maong diocese o bisa na dili sa maong diocese. Ako mo diretso dayon ko no, pasensya, dili na ako mag-tanan. Isipa lang si Veritas, nahigugma kaninyong tanan bisan dili muna ako mahiskutan no, ang inyong mga pangalan. Okay, sa atong segment karon sa tulumanon, atong ipadayon lang tong atong naisgutan sa miaging Domingo. Although kining topiko, ang uban mo ingon nga panus naman ang Timaha Veritas. Okay, kanang issue may labot na sa mga larawan ng ribulto. Panus na kayo na. Pero tungod kay hangtod karon, daghan pa man gyud gihapon ang wa gyud makakuha ba unsa ang wisdom sa Roman Catholic Church niya ng mga sacred images, mga larawan. Mao na nga dili gyud ni nato undangan ni nga tema. Magbalik-balik ra gyud ta gihapon ni ini. Okay, hangtod nga mamasid ta nga moabot ra gyud ang higayon nga masabtan nila. Daghan man pong nakasabot mo, manggali nga daghan na pong namalik sa Roman Catholic Church. Pero padayon pa man ang pagbugtaw ani,
Niya, hagit po din natong mga Kristohanon kung kapuyan ba ta o sumhan ba ta. It's a test. Pagsulay po din nato kung panghinaan ba ta ng loob, kung baga sa Tagalog ba. Okay. Tungod sa pagkatawhanon na to, dili ikalimod, di na to di na to matapig. Nga na po tayo tawhanon yung pagbati nga say makapaluya na to nining atong misyon sa atong pagtuo. Of course, dili man ta perfect. Okay, na maghapon tayo mga kakulangon, mga kasaipanan, pero ining kamot nga unta ma-corrected o maituwid kung baga sa Tagalog pa ang unsa may mga kakulangon nato. Pasalamat lang ta nga gitagaan tag pribilehiyo nga makahimo ani nga makapabawi-bawi bata sa atong kakulangon, no, sa Dios. Okay, now diretso ta mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, ato nang hisgutan sa miagi nga kung ano ang Roman Catholic Church maghimo gayog mga imahin, mga ribulto, tungod kay kung atong tan-awon ang Biblia, atong basahon, ato bagyong i-comprehend, sabton ang tibuok mensahe niini. Mas daghan man ang reason, daghan man ang hinungdan, daghan ang dahilan, okay, daghan ang tumong niini nga maayo. Daghang tumong nga maayo sa paghimog larawan o imahen kaysa tumong nga gidili sa Dios. Sa ako nang giingon, usa ra gyud ang tumong o reason, no? Usa ra ang tumong ngano gadili ang Dios og ribulto o larawan. Ang tumong ra nga kung kini sayupon o gamit o kana bang i-idolize na to ang usa ka butang nga dili dapat i-idolize. Kaysa ako na laging gibalik-balik nga kining issue mahitungod sa ribulto. Ang konkreto nga example ani kining kwarta. Ang kwarta dili daotan kung gamiton sa maayo. Apan kung sayupon paggamit ang kwarta, himuon na ning Dios. Imbis ang Dios tungtua sa langit, ang himuong Dios kana ng kwarta, di na mo simba kay agi ras kwarta. Okay, nagkalibog-libog nagalit daw siya kung saan paggastuhan ng iyang kwarta agis kadaghan. Hindi na siya musimba. Na-divert na ang iyang una-una na aras kwarta. Saan na yung paggamit akong kwarta hangtod mapunta na sa mga dili mao. So, ma-idolize na nato ang butang. Ang number one na to, kwarta na. Ang imong Diyos, kwarta na. Sumao na gidili. Pero it does not mean nga kung dunay sayop nga gamit sa kwarta, ala, lunlun tanan, sayop na lang yun ang gamit ni ini. Kaya na may maayo nga gamit sa kwarta. Kung kiniitabang nimo, ipalit nimo pagkaon. Pagkadaghang gamit nga maayo sa kwarta. Di ba? Ang sa ribulto, mao po na ang gidili sa Dios. Dili gyud kay gadili ang Dios sa walay hinungdan. Kay naamon po'y mga sita sa Biblia nga ang Dios gapahimo. Kadto akong giingon ninyo sa miaging Domingo. Kung walay insakto nga gamit sa ribulto, nganong ang Dios nagpahimo og ribulto? Sa anghel o kiruben, Exodo 25:17 hangtod 22, ang templo sa Dios o balay alampuanan, gihulagway nga naa gyud mga larawan. Ezekiel 41:15 hangtod 20. Yan, balay alampuanan gud. Yan na ay ribulto. Sa ato pa, sayop nang giingon sa uban nga kung mag-ampo ta, walay mga ribulto sa atubangan. Kay kanang balay alampuanan nganong gihulagway man sa Biblia nga naay larawan nga balay alampuanan man na. Mayon sila nga Juan 4:24, worship in God in spirit and in truth. Ang uban mo sabot ana nga kung musimba kuno ta sa Dios, mag-ampo tawa gyud kunoy butang nga makita sa tubangan. Kay espiritu man ang Dios, may makitang material. So kinahanglan mag-ampo ta, wa gyud makita nga butang at sa atubangan dili man mao. Kanang pag-ingon nga worship God in spirit, it does not mean nga walay makita sa tubangan. No? Ang buot lang ipasabot ana nga mosimba ta sa Dios sa espiritu. Buot pasabot mo focus ta niya. Pero wala na magpasabot mo way makita nga mga butang sa atubangan. Kay kanang simbahan pa lang daan na makita na. Then kung magsimba ta, mag-ampo ta sa Diyos sulod sa simbahan, pagkadaghang makita na to sa tubangan. Oh? Labi na kung bisan mga dili katoliko sa ilang
simbahan ba na o sa sa mga building nga diin magkatigom sila, ang kung magampo sila, magsimba sila sa Dios, magpraising sila sa Dios, ilang giatubang ilang pastor. Giatubang pag yun sila sa mga sound system ba nga naa diha, mga bungbong o unsa diha. Pagkadaghan nya ang uban ang sentro gyud nila ang ilang pastor kana magisutubangan. Di ba? So nag-worship sila nga gaatubang silang pastor. It does not mean nga ilang gisimba ang ilang pastor ingon nga Dios. So dili ingon ana mga tinahod nga tigpaminaw. Si Ezekias nagampo sa Dios nga gipasabot nga gaatubang siya larawan sa anghel o kirubin. Nasa Isaias 37, no? Basahan ninyo inyong Biblia. Isaias 37 tudling 14 hangtod 16, no? Nga giingon diha nga nagampo kuno si Ezekias. Unya gipasabot nga atubangan sa usa ka anghel. Unya dili mo pasabot nga anghel gyud nakita siya atubangan kundi kung tan-aw nato ang Jewish God nga tradition na sila kanang mga ribulto sama sa kirubin, sama atong gihimo tong duha ka larawan sa kirubin, no? O ribulto sa kirubin dito ibabaw sa sudlanan sa kasabutan, Old Ark of the Covenant, kay ang presence of God tuwa dito. So kanang Isaiah 37:14 hangtod 16 nga nagkatubang kuno o nakita diha ang anghel sa diyang nagampo si Ezekias, ambot pasabot ato na ay ribulto dito nga simbolo sa presence of God. Sama gud atong i-prosesyon nilang David, daladala nga sudlanan sa kasabutan. Sa ibabaw ato naman to'y katang larawan sa kirubin. Ilang gitulod-tulod to, daladala to. Unya, giingon nga, nisayaw pag yun si David atubangan ato. Unya, ang giingon pag yun dito nga, si David nisayaw atubangan ni Yahweh o sa Diyos. Pero wala biya ang Diyos yun nga makita nga tuwa dito. Pero nga nung giingon diya sa 2 Samuel 6 nga, si David ni sayaw at tubangan sa Dios tungod kay katong sudlanan sa kasabutan o katong larawan sa kirubin sa ibabaw nagsimbolo to sa presence of God. Di ba basahan ninyo ng 2 Samuel 6 kanang gidaladala nila, no? Prosesyon nila ni David ng sudlanan sa kasabutan. Di ba ni sayaw si David? Mura yung sinulog, no? At tubangan sa sudlanan sa kasabutan. Oo. Tudahan sa sudlanan sa kasabutan. Pero naay bersikulo sa Biblia, diya sa maong mga talata, diya sa maong mga bersikulo na sa manin Tagalog ng putano, masumpayan na to kay nag-open po pamamahayag diya sa Facebook, nagtagalog po ta kay nag-suggest nako nga magtagalog lagi ko nako, pero di lang nako word uning Bisaya diri sa atong programa diri sa RMN Dipolog. Padayon lang gihapon pero maghimo pud tag Tagalog, no? Para katong mga Tagalog, no? Napud tay serbisyo pala nila, no? Pero sa mga Bisaya, di mao gyud akong dila, okay? Di pa na ako ni wadon. Basig magsilos biya po ning Bisaya natong pinulungan. Kaya naman ko'y nakita nga ilamang giundangan ng Bisaya kay nakapokus las Tagalog. Nya, akong paminaw magsilos biya po ng atong Bisaya anak kung magsige ra po tag Tagalog. Dayon biyaan na to atong Bisaya. So mo nang akong giangay-angay. Di na ko wad uning Bisaya pero magtuon po kog Tagalog kay naamong gud po nag-request, nag-suggest nga magtagalog po kuno ta. So mo nang diya sa akong YouTube kanang Veritas Dipolog ay mo katingala nga na ay programa nako na ay pamamahayag nako diha o exposition nga Tagalog na po'y Bisaya. Pero pasensya lang mo sa akong Tagalog kay gahi pa gyud kayo akong Tagalog. Nya kay medyo may pagkatapulan po ko mag-Tagalog yun. Unang hangtod karon gahi pa yun ayo akong dila sa pag-Tagalog. So mao na nga pasensya mo ana. Okay, so mao na nganong maghimo ang mga Katoliko og ribulto o larawan kay mas daghan ang rason nga maayo nganong ato ning buhaton kontra sa pagdili sa Dios nga usa ra ka buok. Ang gidili sa Dios kung maghimo tag larawan o ribulto kung himuon natong Dios. Ang sayop mga paggamit. Unsa may prueba ana? Mabasa man na klaro man kay na sa Decalogue. Di ba sa wala pa ang bersikulo nga nag-ingon ang Dios ayaw mo paghimo og larawan o ribulto then ayaw mo pagyukbo. Particular verses gyud na makita nato na particular verse 4 o 5 sa Exodo 20. Ang uban
labi na mga dili Katoliko, ang ilang sabton pag-ayo kanarang 4 ug 5. Dili nila i-apil og sabot ang 3. Di nila ba ilangkob? Mao nang makulangan ta sa pag-interpret ana. Masipya ta. Nga naman, kung 4 ug 5 ra atong sumadahon, kanang pag-ingon nga ayaw mo paghimog larawan bisan unsang dagway. Sa Deuteronomio 4:16, bisan sa dagway sa lalaki o babae. Then dili ka muyukbo. Kung sabton din ninyo ana, kung kanarang duha ka bersikulo inyong basahon ug sabton, matamaan jud ang Katoliko. Ako muuyon ko ninyo ana. Pero kung apil ang verse 3, pag sumada sa pagsabot, dili maigo ang Katoliko. Kaya unsa man dayon sa verse 3, nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa 4, mao na din tong pagdili sa larawan. Bisan unsa, dagway sa lalaki babae ba, hindi ka muyukbo. So kung sumadahon ng tulo, ang buti pasabot, sayo, idolatry, usala, kung maghimo kag larawan, nga himuon imong Dios. Kaya pagbato naman naglaing Dios. Di ba? Bisan pagalig, sama sa katekism na to. Sa katekism, gisummarize ang 10 Commandments. Mao gali nang uban mo ingon nga tanawan ng katekism sa nga libro sa Katoliko kanang 10 Commandments gidelete tong pagdili og larawan og di ka magyukbo kay ang gisulat sa katekism kana ra giingon ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Now dili man na kay gidelete. Now mahimong duna tay giwala nga mga pulong kay sa kana kung mag-summarize ta atong move on pero ang context na ara diha tanan. Kanagong sa katekism na to, gihimong formula ba, gi-summarize, gimubo. So, naay mga balao diha nga giusa, gimubo ang sentence. No? Pero giwala ang context. Kanang pagdili diha sa larawan nga himuong Dios o kanabang idolatry, nalangkob na anang giingon sa verse 3 nga, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So, bisag kanaray ibutang sa kanang magmubo ta o mag-summarize ta og balaod, malangkob na diha tanan. No? Nga naman, kay kung maghimo kog larawan din, himuon na kong Dios, igo naman ana. Di ba? Di ba? So bisan pag sa katekism na to nga formula, dili na ibutang ng ayaw paghimo og larawan, ayaw gyupbuhi ang maong larawan. Masumada na anang verse 3 kay naaman sa verse 3 gipasabot nganong gadili. Kanang ayaw pagbato ng laing Diyos gawas kanako. Bisan pagdili gani ribulto. Bisan pagalig tao nga dili Diyos unya atong isipon nga Diyos, igo gyapon anang sin of idolatry. No? Pananglit ako o si Rizal, narabay gatuo nga si Rizal Diyos. Nga bisag si Rizal wa siya mag-ingon anak. Di ba? So ilang gisimba si Rizal ingon nga Dios sayop sila na idolatry na igo gyapon na ng Exodo 20. Bisan pag dili ribulto ang katong Rizal gyud gabuhi. Karon ang uban pod kay naamay og ribulto o monumento si Rizal kadtong nag-isip nga Dios ni Rizal na matamaan gyapon ana. Pero ang Roman Catholic Church dili maigo ana kay bisan paggaluhod mi sa larawan wa man namo isipa nga kanang larawan mo ay Dios. Amo ra mo nang gihimong simbolo sa presensya sa Dios. Symbol o katong ako nang giingon ninyo representation. Pagkadaghang example sa Biblia nga dili daw tan nga bisag muluhod ka basta di lang nimo isipon nga Dios. Si Elijah gani giludhan pero wala man siya gihimong Dios. Nasa 2 Hari 1:13. Na karon unsa man gyud pinaka-konkreto kaayong example diya sa Biblia in support sa pagsuporta aning akong giingon ninyo nga dili daotan ang larawan kung gamiton sa insakto. Daotan lang ang larawan kung sayopon o gamit. Dili mao ba? Unsa may konkretong example? Ang konkreto nga example gyud ana kadtong si Moses gipahimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Timani, naana sa Numeros 21, 4 hangtod sa 9 ba kung ako masayo. 4 hangtod sa 9. Basta Numeros 21. Sa dihang si Moses gipahimo sa Dios og larawan sa bitin. No? Bitin, ayok na, di ba? Dayon, wala mag-ingon ang Dios nga himuan ninyo ng Dios ha. Of course, bawal po na iyang sugo. Nga kung mag-isip kang
Dios sa dili Dios. Oh. Sumaw nang ang Dios kung nagpahimo sa larawan sa bitin, wa siya mag-ingon nga himuan ninyong Dios na ha. Kung atong sabton kadtong tumong sa Dios nganong gisugo niya si Moises sa pagpahimo ato, iya lang tong gihimong simbolo sa iyang gahom. Di man ha? Nganong makaingon ta nga sa dihang gisugo niya si Moses sa paghimo atong ribulto sa bitin, iyang gipasabot nga himua lang ng simbolo sa akong gahom, Moses. Nganong makaingon ko ana? Kay ingon ko siya nga pagbuhat ni mo ana Moses ibutang nas usa ka tukon kinsa tong magkakita igo ra mo tutok ha igo ra mo tan-aw kadtong napaakan sa bitin dili mamatay. Di ba? Sa ato pa ang Dios iyang gikasangkapan tong larawan sa bitin nga iyang gipahimo ni Moses nga simbolo lang to sa iyang gahom. Kay ngano mga bisag napaakag bitin igo ra mo tan-aw atong ribulto sa bitin dili mamatay. Nga ang Dios pwede man siya magmilagro nga way butang way larawan. Pero nga nung nagmilagro siya, nagpagawa siya gahom, ginamit tong ribulto sa bitin nga iyang gisugo paghimo ni Moses. Be. Subot pasabot, nga nung gipahimo sa Diyos tong larawan sa bitin, isip lang himuong simbolo sa iyang gahom. Nga nahimo lang latayanan sa gahom sa Diyos, dili kay kadtong larawan sa bitin maunay Diyos, dili na mao. Di ba? Oh. So mao na nga unsay tumong nga gipahimo sa Dios tong larawan sa bitin para himuong simbolo sa Dios sa iyang gahom. Ngano man, kaliman ka, di magsilbi ng rabis sa bitin. Ngano man, bisag na paakan, di mamatay, igo lang mututok atong ribultos bitin. Di ba? So ang Dios nagmilagro atong higayuna ginamit tong ribulto sa bitin nga iyang gipahimo ni Moses. So nagsimbolo sa gahom sa Dios tong larawan sa bitin. So mao na nga sakto ang Katoliko nga dili daotan ang ribulto kung himuon lang simbolo sa presence of God. Dili lang himuong maunay Dios. Di ba? So nganong makaingon ko nga konkreto ni nga example niining bahina sa Biblia ngano man. Kaysa dihang ang mga tao niadtong higayon na nagpakapin sa ilang una-una nga, uy, milagro na. Mututok lang ta sa bitin, bisag napaakan ta di ta mamatay. So, karon kay naghinubra may ilang una-una, ila naman pong gisayo. Ang ilang una-una, naguna-una naman sila nga, yati da, Diyos siguro ni kay naamay gahom. Natintal sila guna-una nga wala gitudlo sa Ginoo. Naghuna-huna sila nga, Diyos man siguro ng ribultos bitin kay iguro gud ta mo tutok maayo ta. Oh, may ni kay makita gyud. Kanang Diyos, di ta kita kay espiritu man. So, naghuna-huna sila nga katong larawan sa bitin nga gisugo sa Diyos sa pagpahimo, no? Si Moses ilang gisugo, nasayop na po sila gunahuna kay ang ilang gunahuna nga mao naman kuno ito'y Diyos. Ilang gihinganlan og usa ka ngalan nga ngalan sa usa ka Dios. Ilang gitawag og ngalan sa usa ka Dios kanang nihustan. Di nasuko ang Dios kay wa gud siya mag-ingon nga buhatan ni dayon himuon ninyong Dios. Ikumpetensya ninyo nako. Wa mag-ingon ang Dios. Iya lang tong gipahimo ni Moses para himuong simbolo sa iyang gahom. Pero kay gihimo naman nilang Dios. Ila namang gihinganlan og ngalan sa usa ka Dios kanang nihustan, nasuko ang Dios, iya na pong gipaguba. Apan timaan nato nga ang Dios mo'y gapahimo. Di ba? Sa to pa dili daotan ang paghimo sa maong ribulto. Diha lang nahimong daotan kung gisayop na paggamit sa mga tao kay gihimo naman nilang Dios. Gihinganlan naman nila og ngalan sa usa ka Dios nihustan. Asa man na mabasa 2 Hari 18:4. Kung dili na 1 Hari, 2 Hari. 2 Hari 18:4 naa diha mabasa nga gipaguba ra pod sa Dios ang ribulto sa bitin kay gi-idolize nila. Mao na ilang gituhuan nga Dios nganuman kay gihingalan naman nila ngalan sa usa ka Dios ni Hustan. So, mao na nga sakto ang explanation sa Katoliko. Nga gi-define po ni atong katong gihisgutan nato sa miaging Domingo katong sa Second Council of Nicaea 787 AD. Katong nagdeklarar ang Council of
Council of Nicaea, Second Council of Nicaea, against atong mga iconoclast, katubang mga wakasabot, kung si Ribulto, nga ilang panggubo ng mga larawan, i-appeal ilang guba ng mga sagradong larawan, bisan simbolo ra. Oh. Nagdeklara ang Council, Second Council of Nicaea, 787 AD nga, dili daotan ang pagtahod o pag-venerate sa larawan. No? Ang daotan lang kung i-idolize, kung i-adorate sa ito pahimuong Diyos. Sumaw na nga sakto. Ang bersikulo ana nga mo pamatuod nga sakto ang hubad explanation ng Katoliko kadtong larawan sa bitin nga gipahimo sa Dios. Ang Dios mo'y gapahimo, isip simbolo lang sa iyang gahom. Pero sa dihang gipaka-Dios nas mga tao, nasuko ang Dios gipaguba ra pod. Unya karon nganong inyo manggubo ng mga rebultos Katoliko nga wala man itudlo sa pari nga maunay Dios. Ang prueba ana unsa may Dios sa Katoliko? Apil ba ng rebulto? Trinity ang Diyos sa Katoliko. Di ba? Ang Diyos sa Katoliko usa, pero tulo ang persona. Amahan, Anak, ug Espiritu. Wala gi-apil ang ribulto diha. Dili na Trinity ang Diyos sa Katoliko kung gi-apil ang ribulto. Di ba? So, kung inyong gubuo ng ribulto sa Katoliko, siguro ang Diyos ng ribulto sa Katoliko. Na ako, wala ko mubiya sa Katoliko kay nakasabot naman ko. Wala ko mudayon og biya. Nga kana di ay ribulto sa Katoliko, representation raman di ay na, simbolo raman di ay na, so dili na Dios. Kanang gipasabot sa Deuteronomio 4:16 nga dagway sa babae o lalaki nga dili ipahibo, ang ipasabot anak kadto mga Diyos. Naamong gito yung mga Diyos sa una nga giisip sa mga tao nga sayo. Di ba? Pero it does not mean nga kung dunay sayop, Diyos nga ribulto, babae sa lalaki, sabto na lang nato nga tanang ribulto sa dagway sa babae ug lalaki, Diyos. Kada ding ribulto o monumento ni Rizal, Diyos baguna, di man. Ang gitumbok anang Daniel 2:4-16 nga larawan sa babae o lalaki, dili na ribulto ni Mary. Kadto ng mga Diyos sa una nga napoy dagway sa babae o lalaki, na mga Diyos ba? Katong gituhuan sa mga pagano sa una. Ayaw i-appeal ang larawan ni Mary, kaya dili na Diyos. Pero anang naay False Queen of Heaven sa Jeremias. Pagkabasa nila naay False Queen of Heaven, ilan man din pasanginlan mao kuno nas Maria, kanang Maria sa Katoliko nga gitudlo na to nga reyna. No, dili na mao. Tinuod nga dunay false queen of heaven. Pero dili buti pasabot nga kung dunay false queen of heaven, wala na lay right queen of heaven. Ang tinuod nga reyna si Santa Maria. Nawa ako'y panahon pag-explain na, no? Gihulagway na sa Revelation chapter 12 kanang babae diya nga gikoronahan. Mao na si Mary kung ayaw na tugtuon. Lahi nang sa Jeremias nga false queen of heaven. O di na mao. No? Kung dunay dili tinuod nga Dios, dunay matuod nga Dios. No? So, mga igsoon, wa na ko mahisguti pa diri unsa pa kaayo mga maayong gamit sa larawan, no? Gawas sa simbolo. Sa sunod Domingo pohon akong i-discuss diri ang nagkadaiya pang hinungdan ngano nga maghimo tag larawan. Unsay mga maayong tumong, no? Dili lang nato daot himuong Dios ang larawan, mga igsoon, no? Wa na question. Wa naman tay igong panahon. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mga tulumanon, Silver Tundoyano Sr. sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Anima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María. Tatak RMN. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Hi, I'm Dulce, your Asia's Power Singing Diva. From my Dulce Amor days to where I am now mentoring aspiring singers,
I feel proud bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet, exercise, and MX3 every day. MX3 is one of my instruments to complete the powerful rhythm and harmony of my musicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa dinamika